Setyembre 20, 2024. Salmo responsorio ang tubag. Ginoo inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Pamatia o Ginoo ang usa ka mataro nga hangyo, patalinghugi ang akong pangaliya. Pamatia ang akong mga pangamuyo nga gikan sa mga ngabil nga way limbong. Ang tubag, Ginoo inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Nagasangpit ako kanimo, kay tubagon mo man ako, O Dios. Ipaabong ang imong dalunggan kanako. Pamatia ang akong pulong, ipakita ang imong katingalahang kaayo, o manunubos kanila nga nanagan gikan sa ilang mga kaaway. Aron pagdangop sa imong tuong kamot, tubag, Ginoo inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Tagui ako diha sa landong sa imong mga pako, makatarunganon nga musud-ong ako sa imong naong. Sa akong pagmata, malipay ako diha sa imong atubangan, tubag, Ginoo inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay.